Alarming ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Sugbo. Si Luan meron din sa report. Sa data sa Department of Health, Region 7 gahapong adlaw, moabot na sa 2,864 ang mga active cases sa dakbayan. 282 niini ang mga bagong kaso. Moabot na hinuon sa 12,007 ang mga naka-recover, human sa nadugang 86 nga mga nang-ayo. Sa 15,590 total COVID cases sa dakbayan, 719 ang mga nakalas. Subay sa kapaspas sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan, gihulagway ni Major General Feliciano, Chief Implementor for the Visayas sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease kon IATF-IED nga kabalak-an na. Matod ni Feliciano nga 90% sa mga kaso asymptomatic, 8% mga mild cases, samtang 1% ang severe ngadto sa critical cases. Apan gitataw ni Feliciano nga ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 usa lang sa basehan sa pagpaubos sa dakbayan sa mas higpit nga quarantine status. Maniid pa siya sa dagan sa mga kaso ug pipila ka semana nga mo'y basehan unya sa ipakanaog nga quarantine status sa dakbayan. Last year, in this kind of situation, we will be having like average of 5 to 6 deaths a day. But now, we are having lower, 1.5 deaths a day. Usa sa gitan-aw karon ni Feliciano ang paghangyo og augmentation force aron mao'y mopatuman sa higpit nga mga health protocol. Nakigtagbo usab siya sa mga mayor sa Tri-Cities ug sa lalawigan aron makaumol og managsamang executive order sa matagtag sa tagsa nila ka mga dapit. Kinahanglan sila uniform mga guidelines and protocols para complementary tanan nga efforts sa mga localities. Samtang gipahibaw ni Dr. Carol Cahegas, Data Management Cluster Head sa Emergency Operations Center nga adunay 5 ka mga hotel nga magsilbing isolation facility sa mga COVID-19 positive nga dili gustong mupahimos sa libreng isolation facility sa dakbayan. Apan gikinahanglang magbayad ang pasyente og 1,500 pesos matag adlaw. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.